Ha? Nilagyan ko ng halaman nyo. Di mo kayo ito. Taga-asa ka? Novaliches. Ngayon naabot man ka diha. Novaliches, Star City. Nga naabot man ka diha. Si Bunga. Nga naabot man ka diha. Unsay magibuhat. Mga ng lumpia. Hopya. Unsa namang orasa ron dili nakakuag lumpia. Suka, magano na. Alauna, 4 na. Ang suka na. Nga naabot man ka diha. Maghapon lang. Maghapon lang. Adi dilig mo no. Yasa man ka pa dong. Pili na sa ano ma. Pili sa atong lugar. Gauwan man dapat mo. Pasilong ka. Pero may konti nandiyan si Albert Martinez pa. Regalo po sapatos. Mayukan ox. Tutuhanon. Yang ano naabot man ka diri. Ano ka na, ano mga kang helicopter. Helicopter? O helicopter. Ang buto. Yung nabasa naman ka. Mga yung bitsan ba? Ano yun? Ang buto. Musyag nakig sa kuan ato. Ang buto. Ang sakit. Oo, naagis sa ato. Ibo naman ko na sinig lokapa. Dira. Ha?